Hi guys. Himo mi na rin isa ning kalaking litsi. Is ani nakasundog. Cream o condense o Nestle cream. Equals ice cream ko no. Hindi na tagas mo ganun dito dito. Tignan na. Hindi lagi. Kita mo ni Gulam eh. Tapos gagay mo. Awal ini benturan ni datang berdaga. Uyog imbinto ka ba? Grabe sa akin ay. Kuyaw, maka-imbinto. Ano mo sudlan na eh? Tanaw na ito babay masiyog ice cream ano yun lo. Gad apo ko silyo. Mahait. Ugma naman is buntag. Wala ice creaman? Awak, kasudlan. Pahilot ang kakaret. Kamu hapon na kamu. Oh, beli yung kanalutin. Malingag-ngag lang yung risian. Sino na na? Lugmo ka sa nangaban. Ingat ko ba ka? Napilin ko kumagkagdus-dus para ka very good. Magtakab dari. Puti ara ba na? This opportunity. Bisa. Ito mo ay. Yuk ngan pada ni. Kani. Kurag mao. Bitaw. Mo bitaw. Murag yapon kay sagol. Ako.
Wala. Wala. Ibiyan mo. Ala. Kadanghag. Kutsara. Ay, i-mix pa rin ay. Ay. Tubig. Ito, tayo hati-hati. Ay. Hinagipod. Yan. Wala, ada 30. At bagani. Eh. Dalawa nga eh. Kuha na. Tahan. Aduh, sa karo-karo dia. Wala kutsara ka mo. Tabang ko di. Sabak ka di, wala ka rin mabig mo, kagi mo. Sama-sama ka ice cream na nga. Bawa na dyan. Ang sayang lang yung kwarta. Isa, kwarta ka na kwarta nga. Yung kwarta. Ano pa ito itlog? Wala ba ka bigli aganin, isa. Rawan ay. Tingin ba ilaw ko na araw? Pagi. Pagi. Gusto mo gulong? Hindi. Karong. Hindi lagi. Hidaghan man. Mga ang pagkain. Kasi tilawan. Ah.
Wala gatas. Pero naghalo. Ang gatas. Dapat gamay rin ko. Gamay raman to ito. Palumakag init isa ka pa. Ano tara manigdamot. Magsuko. Sige, gasrip. Masih ako madag magawa lagi kita itaklog. Machabo, mamigking ra po. Buslot man siguro ni. Ha? Buslot. Abo? Di. Mau ko na. Hindi mo ako nga bago nga. Pinalit. Mawa ka nga sa danan. Sige mag... Sir, dali be. Sleep. Making good. Pressure. Pressure ng butang. Eh. Hey guys, manaday ko kuhang liksi. Diyan naguna ko dari da. Ganihas wa pay oras sa tigkuha. Tuwa na to ha. Isagbay na imong yun sayal. Aning tam nagsili. Labog tayo siling na nairad to. Ano ko rin balik si Bukay da. Nahiubos ko. Nahiubos ko pag adyo unfair ka adyo. Wa ko'y bonus. Agang ka ba na ako wa. Nahiubos ko. Dari ra ko. Guna-guna ko dari. Bahala nag. Wala na kwarta sunod adlaw. Guna sa kong tiwas. Bawas kay ubos. Wa pa di ko kamubon. Pangat ko. Kay ubos di ko jud.